Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, aniya na sab mga tong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Alang sa atong unang Maayong Balita, atong paminawon si Ray Anthony Chu. Nakubsa na ang kagul sa mga ginikanan. Kinihuban makabaton ang lungsod sa Luway o upat ka mga bagong jeepneys alang sa ilang programang libreng sakay. 5th class municipality ang Luway ug edukasyon lang ang ilang bugtong sulbad sa ilang kawadon. Apan matod ni Mayor Hilario Lahar Ayuban, bisan sa pagpaeskwela ang pagpamilite nagpuno sa ilang suliran. Highway man ang Luway, sa kadaghan sa pasahero, muminos dito ang kasakyan labi nagting padulong o tinggikan sa eskwelahan. Resulta, daghan ang sa pagpauli malangan nga gikahingawa usab sa mga ginikanan. Nabugna na to ni programa sa libreng sakay. So unsa ni? So ang atong LGU ni purchase og mga jeepneys na mao atong magamit pag patransport sa atong mga estudyante padung sa Tagbilaran o pauli o uban nga mga eskwelahan nga libre. Matud pa basta alas 8:30 na sa gabi, lisod na nga makasakay kaysa kasakyan mag-inilugay. Unom ka jeepneys pa ang ilang paliton, apan sa kapin sa 1,000 ka estudyante nga nagtungha sa Lila, Lobok ug Tagbilaran, kini kuwang gyud gihapon. Mao nga inay mo palitog van, ang pundo gi-realign ngadto sa duha ka jeepney pa, hangtod na 10 ka jeepneys ang ilang maangkon. Gawas sa luwas ug libreng sakay, may group insurance pa sila gikan sa LGU Luway. Dili man kwartahan ang lokal nga kagamhanan, ang paggamit sa katigayunan sa unsalay mas gikinahanglan, dako nagikatabang aron ang serbisyo sa mga Luwayanon mapalapdan. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Para sa Maayong Balita sa Siquijor, ania si Ninya Rose Oxo. Opisyal nga gibuksan ang Sports Fest niadtong Setyembre 5 isip pagsugod sa kasaulugan sa 51st adlaw sa probinsya sa Siquijor karong Setyembre 17. Bisan ang taligsik ug ulan, wala makapakgang sa mga opisyales ug empleyado sa nagkalain-laing ahensya ug local government units, mga athletes ug uban pang mga sikihudnon sa pagsalmot sa parada sayo sa buntag nga gipanguluhan ni Governor Jake Vincent Villa. Nakipusab sa kalihukan ang opening program didto sa dugukanan sa Kapitolyo nga gisugdan sa lighting of torch. Every moment with passion. I hope that the bond of friendship and camaraderie among us will be further strengthened through the spirit of sportsmanship. Atol sa programa, gipasundayag og mirampa usab ang mga kandidato ug kandidata kun Mr. and Miss Siquijor Tourism ug gisundan kini sa panumpa sa mga athletes alang sa hapsay nga pagdula. And as the chairman of the sports committee, it's my great honor and privilege to declare the 51st Alang Siquijor Sports Fest officially open. Ug tungod kay alang sa Siquijor, matawag kini nga dakong kagawasan ug pasalamat human sa nasinati na kalisod sa pandemya sa miaging 2 ka tuig, daghan pang mga aktibidades, kaayuhan ug kalingawan ang gihan-ay ug atong atangan. Bisita lamang ang mga official Facebook pages sama sa Provincial Government of Siquijor, Siquijor Tourism, PIA Siquijor ug uban pa alang sa dugang updates. Dali na! Come and join us in this big celebration. Kini si Ninya Rose Oxo alang sa Maayong Balita sa Siquijor. Si Juju Impuerto, muhatod sa Maayong Balita sa Cebu. Ang mga pag-ibig members mahimo na unyang makasinati og mas paspas ug mas sayon nga pagproseso sa ilang mga transaksyon ug pag-avail sa mga serbisyo sa pag-ibig fund. Kini human ang ahensya milusad sa ilang virtual pag-ibig mobile app. Priagi nining mobile app, ang mga membro pwede nang makatan-aw ug makamonitor sa ilang pag-ibig savings ug annual dividends, loan balances ug due dates gamit ng ilang mga mobile phones. Mamahimo na usab ang virtual filing sa multipurpose loans kon MPL ug ang online application sa pagkuha sa mga benefits o claims. Pag-ibig Fund has been trying to innovate and enhance our virtual or internet-based
verifications and mga loan availments. Ang mobile app mamahimong masulod sa mga membro gamit ang ilang virtual pag-ibig account. Sa pagkakaron, ang virtual pag-ibig mobile app mamahimo unang ma-download sa Google Play Store ug sa dili madugay ma-available na usab kini sa Apple App Store. Subay nini giawhag sa Pag-ibig Fund ang tanan nilang mga membro nga gamiton og pahimuslan ang ilang mobile app aron mamaminusan ang pag-adto nila sa ilang mga branches. With our newly launched nga mobile app, of which ma-appeal pa gyud usab ang kaning mga Apple users, no, kay Android pa man ang available karon. We would like to encourage katong mga Pag-ibig members nga techie na, just search for the mobile app na sa Play Store, and then kung ma-available na unya sa iPhones, no, maunay siya time nga pwede na sad mo maka download sa mobile application. Alang sa mayong balita sa Cebu, ako si Juju Impuerto. Di usab magpaawahi si Roy Anthony Lumutan para sa mayong balita sa Negros Oriental. Gisiguro sa kagamhan ng probinsyal sa Negros Oriental na matag mag-uuma aduna gyoy makuhang insaktong suporta gikan sa gobyerno. Matod pa ni Provincial Agriculturist Wilmancita Pelogo, adunay mga lakang ang Provincial Agriculturist Office na pakahimuon aron mapamaba ang gastos sa mga mag-uuma ug mapahingusgan ang pagpananom ug pagkaon sa probinsya. Apil sa mga gihimo karon sa PAO ang koordinasyon sa PhilRice, DA ug local seed growers alang sa pagpanghatag og quality rice and corn seed sa mga mag-uuma para di sila maulahi sa planting season. Ang matag mag-uuma sa humay ug mais makadawat sab og 2 ka fertilizer bags per hectare gikan sa PAO. Naasab sila'y suportang ihatag bahin sa farm mechanization. Other farm equipments kanang pagtiling na, and even after the reaping kanang pag-harvest pod, tabangan gyud ang mga farmers nato nga ma-reduce ang ilang production cost para at the end of their cropping nasa sila makita nga maayong resulta sa ilang panguma. Adunay gipalit na 45 ka traktor ang kagamahanan sa probinsya ug mopalit pa sila og 6 ka mini dump truck para sa pagtransport sa mga produkto sa kabukiran padulong sa merkado. Kung i-translate sa kwarta ang kaning mga ayuda, mogawas na ang matag mag-uuma, adunay 34,000 pesos na ayudang makuha gikan sa pagpananom, pang-abono hangtod sa pag-harvest sa ilahang produkto. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini si Roy Anthony Lamotan. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa mayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Nga mga higala, 106 days na lang, Pasko na. Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana.